Okay, do you understand? Yeah, games sila, games. We stop this siya. Kung we stop this siya, 2 minutes, ano na mo sa inyong paper. You have to, ano? But before that, you have to dance. You have to dance. Okay, do you understand? Yeah. 1, 2, 3, go. Forward. You have to dance it from circle. Okay, ready? Sige. Again sa again, ha? Again. Hi! Same to you. Oh, where is your, you are the supervisor of English? Stop. Wala ka ni. Sige, turn. Dance, dance! Ay! Ah! Ay, naiusa! Out ang usa! You have to be careful. You have to dance and then turn it. Turn. Okay, ready? Ay! Okay, wait. Duha na lang! Layo pa. Dili ka day. Boy. Okay. Okay, ready? Oh. Turn. Ay! Boy, layo. Layo sa papel! Dili ka wala sa paper. Dili. Layo pa. Doon.
Declare ba niya si Angel? Ah. Layo sa papel, layo! Layo, layo! Layo! Dance! Ay! Nakadaog. Nakadaog. Smile! Smile, smile. Nakadaog sa paper dance. Okay, sit down sa... Now, Karon. Sit down first. Pila na to ang Pila na to ang sayo. Pila na to. Pila na to. Sige, mabalik na po ko. Ato na po ko sa pikas. Nakadaog akong baby girl. Naon ako sa pikas. Kung liliw na kong grade 6. Usay mga lakaw sa panahon, dire. Wala ra ka na. Nagsugod na sila. Ayan mga bahay na ako din karon sa Christmas party sa akong mga bahandi. And second time nga naka-attend ko Christmas party kay last 2016 uli ko. Nakaabot pa man ko sa ilang Christmas party. So nakakuan jud ko unsa ni? Nakasaksi ko sa ilang Christmas party. And thanks to the Lord. Kay na-arrange chance nga naka-appeal ko, no? So karon nagbalhin-balhin ko kay ako ra man usa. Adto na ko sa grade 4, ani na ko sa akong grade 6. Uli-puli ko. And then mga boys, nakita na ko tong usa ka babae silingan na mo karon nga niduol na ko kay mga magkwarta. Ato nga time natulog jud ko as in kay kapoy kay ko anang nabiibay ako magmata og adlaw tingtulog jud na nako. So ato nga time natulog jud ko no nya tingala ko na mukaw. Mao ito manghulam og kwarta. Kunya yung promise ako is Yan na drama ni patubang yung kamera na. asa de sa imo ha. Nya yung promise ato is kanang bayaran daw ko niya kinaugmaan. Tapos ko po, Rode, sa mga na-amnesia dyan, mga umuutang na mga na-amnesia dyan, magpagaling na kayo mga dahil, magpagaling na kayo kay grabe na yung sakit ng amnesia mga bay, malala na kayo mga bay. So, nakuan na ko ba, natagam, nabitaw ko nga, hindi na magpautang kay itong lagi sa mga mga sitwasyon nga, bayaran sa yung una nga petsa, bayaran ugma. Na ako'y, niingon si Ate Irene sa ako yung siya day, basta may yung bayaran ugma, ayaw na laghaw lamang, hulato na lang niya ang ugma. Ako, tinuod no? Nganong di na lang niya hulato, nagkinaugmaan? Ha? Kung di na lang niya huwaton ang ugma. Nganong mamaylo pa man, nga na naman day ugma. Aha. So, karon ako siya gikompronta, kaya naa siya dire. Oo, naa siya dire, oo. Oo, naa siya dire. Kay Christmas party day po sa iyang anak, sa nakita jud mi. Sisig tago-tago man ni sa ako. Maagi sa balay daw, madali-dali, magagandagan, matod pa sa mga kasilinganan. So, ang hitabo, kita na ko siya diri. So, ako siya gitawag. Ali, diri, mag-istorya ta. Kabalo mo mga bay. Kumari na ko siya. First time na ako nga nangugos og bata sa personal.
Kay perminti lang ko mangugos sa Facebook ra. So karon first time na ko na nangugos. Wala lang na ako ma-post ang video kay na-delete na ko accidentally gyud pagka-delete ta. Mo to. Ang nahitabo ko siyang ikumpronta karon. Siya. Ako siyang giingon, kumusta? Isog kay kumusta? Asa naman imong giingon nga ugma mabalik ka na ba? Parang ka rin diretso ba? Parang ka rin. Giingon din siya nga. Kuan nung kukuha na daghan kay mga kwanzay, daghan kay mga rason jay, no? Daghan kay mga rason and everything. Ko unya, anak ko saya unya, puro lang ko unya sa mga rason. Ko unya, kada sa man jud nimo ko bayaran. Matud pa niya sa kuan daw sa 25. Sa kung nanguna, uy, Pasko. Birthday na ako. Siguro ako na lang iregalo. Sige, dayon pag human na to, italikod na ko niya, wala ko nakikistorya na high blood ko dyan. Ani saad na po siya, mga saad. Ang mga saad. Dili mapuman. Dayon, mula gito mga bay, no? Okay, niya magulod na po ka ni sa Pasko. Pasko jud kayo, no? Dili ko sure og dili jud ko mutuo nga anang pitsaha makabayad gid siya. Kay Pasko na, ating laag na sa mga lagan sa mga dunay tikil. Okay? High blood ni mga kuan no, mabadimon kay mga duol no ako mangutangay masab ko no, pero naman ko'y utang, dili na ko na i-deny. Pero mubayad man ko kay mauikog ko, maulaw ko kay kabalo ko unsa ka pait mangita og kwarta. Unsa ka pait mangita og kwarta jud, as in pait kay jud. Daghan imong makuan masaya ama sa ni. Dugo, singot, sipon, sa pa imong makuan para lang makasapi ka. High blood din mo tangay. Pero mo bayad, uy, kay ngano. Kung mangutang mangguta mga bayha, kung mangutang mangguta, dili ra manggud kwarta ang atong giutang. Kundi ang pagsalig. Kabalo mo, kay kung mayo mo bayad, magsigig pa utang ninyo itong inyong giutangan. Dili lang kwarta ang inyong giutang, kundi ang kuan, ang pagsalig sa tao nimo. Nagkasaligan kang tao. So ako, usahay na adyo ko yung mga kakulian, no? Kanang di gud malikayan. So muhangyo ko, pero mo promise ko anang update. Ako dyan ang paningkamutan. Na ako dyan mahatag. Bahalag magkinaunsa, maningkamot dyan ko nga mahatag na ko na. Kung na dyan ba, no? Bagka kay gnaong dyan, bagka kay pesos. Grabe, mga pesos. Lagi sus. Mga pesos, pasti lang hindi mabisaya, basta pesos lagi ang iskutan, dagag yung meaning yun mga pesos. Ang pesos, pwedeng nawong, pwedeng isda, pwede po kalinaw. Yung anak kalupit ang mga bisaya, mga bay. Mga buotan ang mga bisaya, pero binuangi, di ba? So, Ginoo ko, manggawas ang tanang mga kuan, mga lalang mananak. Ay, Ginoo, sige na pagawas lang ko sa kong gibati, maka-stress. No? So, Christmas party. Nalan, maging happy. Pero sama, nakitaan man ang dagboy sa kuan, way batasan. No? Way batasan, jud as in. Napay usa kong giheblaran, napay jud usa jud mga bay. Ako i-share ninyo sa high blood jud ko as in, Diyos ko. Tao lang jud ko, nga kabalo ko high blood. Di jud malikayan mga bay no, kay tungod sa kadaghan nagit sa mga kaagis kinabuhi ba. Pasensya lang mo sa akong background na, kaya di naman ako na front cam. Ay, ako itubang na ko, be. Sige. Asa man